na ang ngisi. Nah, ako kwarta ra ba na hospital ka? Kwarta nagdagor ka, amawa. Madam, boy. Ha? Kwarta? Sila Marcian, ha? Marcian? Lago, may nagdagor to lang. Ako sa duwa, nagdag. Nah, kwarta nagdagor ta, human. Ayaw buwa lagi. Bila. Apa kita sisian? Ipalit na ninyo. Wala yang buwa lagi. Baliktad man na nay. Nakatong na dragon-dragon. Kana. Ang sisi mo dam. Oy, nuwa man nagda? Ayaw lang kay Teg. Up, up, up. Ipalit na kandila. Ini linya tu orang tu. Inday. Mata, misal jelas bulan. Inday. Inday. Biar orang kesayangan tadi. Rolly Polly, Rolly Polly, up, up, up. Rolly Polly, Rolly Polly, up, up, up. Hey, na Yan lagi na mong kau dan. Nah, nindot sa. Din magana. na Shopee. Din ka na, oy. Din ka na ba? Ay, kan aura mo na ito, bug. Din ka na. Ha? Hi. Hello. Sorry na. Ya dah kalau namanya dong, dua tu dong. Ha? Hindi mo na pwede pa. Ito ni kanan. Wala lang ito, ito lang.